Tara. Hello. Good evening, What's up? madlang. What's Hey, up? good evening mga naka-live stream, naka-Jude. Yes. Wala Western pa, mga wala. Ay, biskut. May offline. manok. Waiting for others lagi ka Jud na kay. Jud. I-invite si Kwan. I am wife. Invite good si Joshua. Dugay sa uban, oy. Ito Joshua lagi si Kuan. Hello, hello. Yun, Unsa may ngalan? Unsa may ngalan nimo, Lex? Mga kaigan. Unsa may ngalan nimo? Problema Japon. Wa blema ra, gawgay tanan. Oh. Problema from Y8. Y8 ah. Kaningalan ako sa Discord mo Japon na. Bye. Accept na, Lex. Are you ready to rumble? Si Joko, accept na diya mo. Are you ready to rumble, ha? Sa bahan, oy. What is that, man? What's up, Juana Cordova? Condition kay dat. Ayos lang yun. Shout out ninyo tanan. Kasi ngalan ni Joshua ba? I-leader ko, Jer. Sa bahasa ano eh, Mike? Eh, sa... Tama na, ikaw lagi. Nakaon ko. Condition kay dat. Iwan naman ko Good sa... evening sa mga nalantaw. 0 viewers. Luy eh. Tata, dota. Friend mo ni Joshua? Wala. Wala ta si Joshua, nasi Joshua. Si Joshua. Galag akong stream. Kaputi na gubin. Unsa na ba? Uy. Naba lagi ang ano, Mike. Mike ni Elix. Di man. Sabak mo Ayaw- mag-echo. I-banda-banda ba? Di saya na Mike bay. Mag-echo. May ko dyan na yun, Mike. I-off mong mic sa kwan. I-restart lang. Alex sa Rus. Tanan ba? I-off tanan. Yes, ah. Ay, off tanan, di saba kayo. Wata si Joshua. Naka-live stream, naka-Jude. Oh, i-share ninyo bay. Sige. Ako ang ikuan. Alam ko gitag. I-mention lang. Wala lagi, Jude. Na eh. Wala nagakuan. Oh, wala naman. Wala sa akong kuan. I-search akong YouTube channel. Naman na. Ay, sa YouTube kagakuan or sa Facebook? Manggod. Oh, YouTube, YouTube. Girly na lang tabi. Dugayan ni kuan, oy, Joshua, oy. Ayaw ni. Nara. Ready na. Ano na si Gmart ay. Nana pa si Gmart. Oy, si Gmart, nasa si Gmart. O si Jude. Tama Si... Joshua ay na Joshua. Dili makuan. Ina Joshua Okay. kuan. Discord. Yan, nag-i-add din ako. Gisenta na ako sa link. Nana silang duwa. Jering na go Joshua Jer. Gmart, Open sa Discord, Discord. Gmart. Gabiyag, Mike. Walay Discord si Gmart. Kag
Grabe kasi inyo. Dugayo ka aksi pa na yung Loading pa na. laptop ng guro niya. Ay, laptop ng gamit. Joanna, Nara, dili nara, lang nara. ako live. Ya, rakta. Joanna, are you there? Mazala, chongkwel, oh. Tara, Chongkwel. tara, ready na. Ano, Joshua, open ko an. Ano, Joshua? Nana sa Joshua. Mano. Ay, Ang ina nyo. Bay, wala lang tayo trash talk, bay, ah. Joshua, Okay, boy. okay, okay. Wala tayo bastos nga words ba? Sige na, ready all na. Wala to eh. Ano Kinsa mo ba, Ano ba eh? Ako. Oh. Oh, Joshua. Ga-discord ta, ayaw mo pag-on ko sa aba. Yawa, gusto mo. Joshua. Oo, kami. Vlog siya basta kuan ba? Pagsugot ko na, pagsugot mo. Ano na din. Di lag ko basta high akong graphics. Basta Ayaw walang lang. abdo ko ah. Ay, basta first game no. Oh, first game. Yes, live taron guys. Go shoot. No, miss Joshua. What's up, friends of the Traitor, of Sara, Tristan Arcero. Hello ninyo. Okay, natatong yung mark. Portable na mo. Ayaw draw eh. Yo, Dre, wala loot dira. Ikaw ta. Kaya No, chat yeah. ba? Gusto na ni Ambak ba eh. Bail nga. Bye-bye. Saan yan, Bob? Bye-bye sa Niambak. Sa Echo ta, Echo. Kabalik. Huwag ping ako yung ano. Wa, na. Isa ng 5. Kasi si Joshua or si J. Mark? Gmart. Natay ka sabay bay. Nay ka sabay. I don't know. Nana, bisa ka na. Wala daganan na to. Duwa ta dira jud. 97. Dire o, nana ko. Scott. Loading ko man ng building oy. Ginamit ko. Okay. Kalimong ka ba? Oy! Diri jud. Diri jud. Tatangkod ka ng... Bantaya. Sa kagura Nasa na. pa, Jud. Ay, sa puta akong... Ay, sorry. Antay jud. Tata. Isa. Jud, nada sa Gikuha ng kilid, Jud. MP7, Sa gikuha ng mga... MP7. Oy, Lex. Ay, ko pensa. Wala.
Back up to ni Jiro. Nice one. Baka pila ko dire sulod lang mo. Bay. Grabe ako sa kaigo. Grabe ako kaigo. Gaya. Wala ko kaigo niya. Nada to sa kilid part. Lag kay ko. Oo, man gani. Basta first game na ulag tayo. Akong stream galag. Discord. Na siguro sa 345. 330. Ganda din. What's up, Kutipat? What's up, Jade? Kukitots. Oh, lag lagi, piskot eh. Yan sa maling number 5. Oh my god. Mark ng number 12. Sa Joshua, lagi sa Joshua lagi. Nansa na Joshua? Sorry guys, lag kay ko. Isar ka mo dire. Lag. Saan na ba? Saan nga mic? Uy. Yes, na rate that dia or times 2. La. Blue. Hoy, Josh, wow. Ano? So, ano? Kasi mo. Mapas mo makan. Palitan yung usa dire. Hindi na ako makayang live bay. Grabe. Ano man? Lag kay ko. Oh my Piliping god. jud. Hoy, baka pigod ko niya dire. Asa ka nag-drop siya? Number 2 ko. Sa kuan. Mood, asa ni? Asa? Sa may Wincliff the Pit. Ate, sugo, ko. Lag ko, piskot eh. Fuck shit. Uy. Ayo sige Uy. kuan. Ay, sa kaya nandra, Jer. Lag chico bay. Wala. Ano, kontra dito. Uy, okay, game. Palitan mo. Tamas na, Jer. Number 1 sa mukha, number 4. Putik. Cheater. Cover sa ninyo. Unsay number? Kasi number eh. Number 3 ko niya. Cheater siya. Gay KM. I think telekill ni. Finish na mo. Oh. Putik. Number 1 ay kontra sa West. Nandra, Jer. Sige. Batay, Jer. Nag-contra, Jer. Aji cheater dire. Kanang gay KM bay, cheater na bay. Tiwas. Ganay So, nag-repeat. So, Ay, hindi ako pinunong daw. guba na kang RS yun. Isa ni number 1. Ako. Pisting sa dinong dire. Tapos kaya dili na sa mag-live bay. Bigla lang jud, bigla. Tayo nami ay. Dapat sila ko yung dang stream guys. Naka-scope da Lex. Tara Lex. Lag kay ko Gana pa dani nila ay. okay. Ari lang ta Lex. Ay tiruwa kay 5 sila. Stop guys. Fire team. Tatawa na dir Lex. Sabi na kung kontra sila, ay ka na kontra.
Usa. Naka-SR ammo. Bart na siya. Di man na number 5. Wala ito. Ayos na siya. Ito dito kay Martin. Okay, sakyan na niya. Good. Oo. Asa ba? Oh, YouTube. Lagi ko bay. Hindi, channel niya. Oo. Channel 1. Idis. Kaya ngalan ako. Good. Ngalan sa Ross eh, hala. May kontra Jero? Bisa kay Jer. Sa Dunubon. Ang dagan. Sabi yo sa Dunubon. Wala. Pero Lex, sakay ko ng kuhan. Iterwa. Nice, Lex. Ibay, ibay. Ito, di rorot ano magkuhan? Live? Minsan man. Shift Jer. Manok. Kamay na lang ito. Luko, bonggo ron. Il naman. Ay, bay ko. Tiro. Maulo na. Ibay. Late na Oo. bay. Nawa ay gito. Go ni ning ungot guro to. Ungot guro ko adjud. Dali. 600 na po na kong Ning pay. ungot Oo, guro no. ko adjud. Igo, biya kayo ito. 230. Pero man wadarong. Kabay. Madarang raman madarang. Meron. Ay lutat ta diri Lex. Lutat diri. Hanggang buba na. Nadarang. Murag na diri Lex. Ay loaded. Ay di wala tao diri. Lex, sa kan po Lex. Yes. Dito. Ano sa colors akong mark? Free watching. Go. Buwan, yung buwa. Green. Yung buwa, Jer. Ay, di, Pulog. red. May Red, crate oh. red. Gani. May crate eh. Imuhan na Wala din. na. Red na to. Ay, ambo. Good ba ng green? Rated ko. Looted na to. Bago rin to kayo na. Headshot. Sabi ito. Alam mo tayo, bukot na yan. Wala ko mo na nilot. Pero joke ka. Right na nila yung rifle na bala. Balagon. Pero yung girl, balagon. Balagon. Jero, So kung gimark na lang ito, palayo. Oh my God. Balagon. Dagan na mag-ano ay. Kanang Enable. dire ko. ay looted naman ni Jer. Dili, Lex. Looted. Kung ano yung mga bala. Kuha, dili ko.
Level 2 bag ron. I'm so lag talaga. But Flipping mo, dude. 400, 600, 200. Di ba? Ganda. Sila? Tag 400, 600. Ha? Hindi na siguro. Hindi na din nila gusto. Naabot nag 1K. Ano saan eh. Wala. Nasa bukid. Bingo. Hindi, marisip ako. Ulo. Ay, pagkakay kuha sa mong live. Cheater mo. Sa bukid, dagan tayo. Or naka times 8 lang. Aluan lagi ko. Ulo, Madrid. Cheater, uy. Ano, sa babaw Lex. Kakatuman ng cheater, naray. May Thompson ra. Kill. Galingi sa daan, Jer. Patay Galingi ka sa na. daan, Jer. Bang. Pinoy. Wow, with the clutch. Zero with the clutch. Okay. Ito? Tuloy. Pati May kayo jet. cheater. Nice try. Naka-golden kon pa siya. Masa. I need to stop. Bali, hindi ka sa sa Facebook, Jud. More gyapon. Dili man sa kwan channel nana sa ping manin ako sa Globe. Tuloy daw Facebook yun. Dila, sa ping gani na ako, dili gani sa YouTube, hala. Dili ba? Sa Facebook pag live. Mo lagi gyapon. Ay, pag live, Jud. Pag record na lang, Jud. Lagi. I need to stop.